ang lungsod sa Bolhoon, usa sa labing karaan nga lungsod nga nahimutang sa bagatang bahin sa lalawigan. Gilibutan kini og kabukiran nga puno sa kahoy ug nag-abot nga kadagatan nga haong kaayo sa mahiligon sa pagkuha og mga hulagway ug kini ang mahiyas nga naghatag og kabantog sa maong lungsod. The only postcard town in the entire province of Cebu. Karong adlaw dalhon mo namo sa kabukiran sa lungsod sa Bolhoon. Bolhoon, dali na sa Bolhoon, Bolhoon. Nasayod ka ba nga adunay mga maanindot pang talan-awon kung imong suhiron ang usa sa mga bukirang barangay dinhi og mga 30 minutos gikan sa sentro sa lungsod? Mao kini ang Hagdan Palayan sa Bolhoon nga maoy musugat kanimo ang timailhan nga miabot na sa barangay nga atong destinasyon. Sa habagatang Subo, pati hulog na, tumoy sa naglikus-likus. Nahimutang taliwala sa Hagdang Palayan ang maong busay nga nagsumpay og patubig sa maong kahumayan. Mao kini ang Dayhag Waterfalls dinhi sa Bolhoon. Kamo na ang mag-igo kung asa niini mga andana imong pinakapaborito. Sa unang level si Joy, sa ikaduhang level si Love, sa ikatulong level si Peace, sa ikaapat nga level si Kindness, ug sa ikalimang level si Faithfulness. Nagnag ang dila ko, kung di ko awiton ang Ang mga estudyante nga sila si Lady Ann, Mary Ann, Divine ug Ruel nga nagpahigayon silang on-the-job training sa maong lungsod ni share sa ilang mga kasinatian sa kapit sa kabuuan nilang pagpuyo sa maong dapit. As a group, sa pagstay na mo diri sa Bolhoon is lingaw jud kayo among experience kay kanang ang mga tao kay maabi-abihan kayo, welcoming kay sila, then ang mga suruyanan food is talagsaon and mga nindot jud kayo sa tanan. So far kami nga grupo is ang among ganahan kay ang Dayhag Falls jud kay aside from bugnaw kayo ang tubig, relaxing kayo, and ang palibot pod kay mingaw and ma-enjoy pod nimo ang imong holiday. Sa Dayhag, dili pa siya known and kanang dili pa siya crowded. Gawas sa Hagdan Palayan ug sa Dayhag Falls, nalingaw usab ang mga estudyante sa pagtanga sa Ablayan Peak, ang kinatas ang bukid sa Bolhoon. ni Padre Bermejo. Wala gid matay ubisan sa mga piratang muro. Sa eskwela katolika Ang maong lugar accessible ra kaayo ug dili na kaayo kamuhunat sa pagsaka niini kay ang maong peak adunay agianan para sa mga sakyanan. o sa Moraya ang lapad nga lubnganan. Sudlong ta ang dato nga museo. Maaninaw nimo dinhi ang isla sa Negros, Bohol ug Siquijor, madaig nimo ang mga harianong kabukiran sa bagatang bahin sa Subo ug matagamtam ang presko nga paguyuhoy sa hangin. Kining mga maanindot nga talan-awon dinhi lang nimo makita sa barangay Upper Becerril dinhi sa lungsod sa Bolhoon. Kini si Sam Monte Carlo hangtod sa sunod natong panagkita dinhi lang sa Mag-uban Kita.